na ang gitib na gijang buwak tanawa nga mamuwak day ni siya. Kani nga buwak ba? Karon pa ko kitang mamuwak day ni siya. Wala oy, isa ka porma na ini kada sa ijang buwak no. Atong tan-awon lang ugma puhon paabot na sa Ginoo kung unsa jay resulta na Buwak lagi siya. Unsa may meaning ani ni siya kani tanawa. Palihog ko pag comment sa ubos kung sa meaning aning namuwak man ni si Ja. Alam mo kung yung meaning aning sa kaha. Ang sa may meaning aning buwak ani. Namuwak man si Ja. Lami ra ba ijang dahon kay sinawon. Nawa. Karon pa man kukita dani namuwak ni tataod naman ni danhi. Tataod na si jang buwak ani gitanom ja karon pa jud ni siya namuwak. Ra bang ka cute agi jang buwak tanawa. Muaten ka adyo na alas nang adlaw kay pijuros pa man ni siya. Karon nawa ako ano din siya. Buliskad na. Ang gidang buwak, klaro na dyan kaadyo. Tsaka meaning, ano no? Awa. Para mo at internet forma. Hala ka cute no? Mara pa ni ijang buwak isa ra ka buok. Karon ko kita lagi nga kaning buwak ka mamuwak de inja ing ana ijang forma sa ijang buwak. Kana ijang dahon asinawon. Kami ijang dahon no? Sinawon si Ja. Nami man. Diya pambukusang adlaw ani nahinong nga, ni ano man ni buwak? Mong nakurat ko, mga ipakita ni ninyo kung unsay meaning aning namuwak naman ni nga. Dugay naman jud ni si dadaani. Sa kay meaning ano? Palihog ko mga guys sa pag-comment. Kung unsay meaning ani kay nasa dyan ko gana hinagtak huna-huna sa kay meaning ani ha karon pa dyan ko kita po na ning buwak nga namuwak ni mao din ijang buwak na murag tudlo daghan na nakitaan nga mga buwak nga ani injaw mo kitag namuwak maong adin ni si janggi videohan kay ang ipakita ninyo kung unsay meaning ani mao ra to daghang salamat ug palihog ko sa pag-comment sa ubos. Like and subscribe po. Daghang salamat. Mga rato.